karadyo ani ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Lulas Boy. Kining kwarto ha. Dili na ako rang kwarto. Ato na ning duha. So, dili kay ako ra ang may katungod dinhi. Kita nang duha. Tanan nga na dinhi imo na sab. Apil ako. Oh. Pag-ilis na. Naraang walk-in closet. Naadihang imo magamit, okay? Magawas ako, ha? Ayaw na kalimot, ha? Magpiayo na ta. Asawa na ti ka. Imo na kong bana. Kining kwarto, ha? Dili na ako ra kwarto. Ato na ning duha. So, dili kay ako ra ang may katungod din eh. Kita lang duha. Tanan nga na din eh. Imo na sa. Apil ako. Namarog man akong balhibo, eh. Mura mo ko gilantan o balik ka ni. Di na maginikapungan, eh. Magtipo naman kami kwarto. Di lagi ko kaikyasin, eh. Di lang ko maguna-una, anak. Wara sa tingali sa buhaton kay bag-urag ko nakagawa sa ospital. Mag-ilis na ko. Wa ba ko masayop? Si Mateo, miinom? Uy, nag-away ka silang Jo? Anong niinom man na siya? Kaayo pa adto nila ganina, ah? Hey, Mateo! Shh! Hoy! Oh, Lola? Hoy! Nag-away mong Jo? Ha? Uwa, oy. Isa man nag-ingon mo, Lola nga, nag-away mi. Unya, ganun nag-inom-inom ka man diha? Um, Pagsultis tinuod. Lola, walag mi mag-away. Bag-organi siyang nakagawa sa ospital. Pero nga no laging niinom man ka. Di pwedeng giawaw lang ko. Oh, binogyo imnon kung hawan. Dagway ni mo. Lola, one shot naman sa to. Di na doon ako usban. Badya, at iba na itong asawa ni mo dito. Okay, Lola. Ay, yabaga sa bitaw na ako. Wrong timing man ang ako pag-inom. Mana sa tingali ito siya ilis. Pero nga na day, guwa pa si Muhammad. Iyagod kong ba na? Nga na day makakita ko. Nasuod ko dito. Gilak, yun? Jo! Jo! Imo lagi ang gilakan. Ay, sorry. Saon, naanad magugong panglakgod. Mau ba? Okay ra. Kumusta man? Okay naman. Okay na atong kwarto? Basta nilo na kay gustong ipausaban eh. Wara, okay na gani. Sige. Umaway sa ta. Dili ko pwedeng magawas. Magunsa mo kas gawas? Wa lang. Dinhinan ta. Sorry. Niinom di ko gamay. Patay. Na amang tingali ni si Buhaton. Pero don't worry. Mag-behave ra ka. Gikan pa ba ka sa ospital?
Higda na ta. Gusto lang ko nga mahigda nga. Tupad ka. Nakatugid siya. Mas mayo sa dinuon para makapahuway siya. Wa ni siya tarong tuog sa ospital samtang nagpantay na ako. Muhinay lang kong bangon para dili siya matadok. Hinayon ko lang ni Tangtang yung bukton nga nagakos na ako. Patay. Di man mo buhi. Saan man eh? Tuog man unta ni siya pero anong dili man ko di buhian? Jo. Oh. Jo. Mateo? Oh. Niya ko. Kidaman? Jo. Oh. Ganong di mo kamutuon ako. Mateo? Mateo? Ganong di mo kamutuon. Mahal ta kaayo ka. Mahal ta kayo ka, Jo. Mahal ta kayo ka. Iya kong gikakos pagkakuta. Jo, I love you. I love you. Mateo. Mateo, pagmata. Mati. Jo? Gidaman ka. Nagila ka. Ha? Sudla. Nihilagid ko? Kadiyot, magkuha ko tisyo. Sudla. Nihilagid ko na. Misulti ka ko. Tisyo. Thanks. Mateo! Jo! Oh. Mga na! Pakitang gilas sa si Jisa. Nya, sa may kasulti. Good for her. Nagkabantay ko. Wala siya magsamok-samok nimo. Kabantay ka? Focus kay siya sa business karon. Palibak eh. Ay, Anything? I've heard nga na ospital si Jo. Na-discharge na siya gahapon. Oh, good to know. Doon ako ihatag niya cookies. Pero to sa akong office. Okay ra, imong hapiton? Salamat. Pero si Mon lang ang taga-iyo niya. Doon na pa ko importante nga meeting online. Excuse me. Naana ni mo ang cookies. Pwede na ka mo gawas. Nangsa ko? bisan unsaon pagpaswabe, di gyud magsilbi ni Mateo no. Abi nimo? Naluoy ba ko nimo? Wa ko magkinahanglan nga imong kaluyan. Gawasan ito? Jisa. Abi na ko may surrender na ka. Wa pa gid ay? You think magpapildi lang kog usa ka Jo? And you think may dag-anan pa ka ni Jo? Ha? Dagan pag posibleng mahitabo mon. Pero kasado na sila. Di na nimo ika-deny. Ngano day kinasala sila? Pwede ra silang magbuwag. Poor girl. Luoy sa nimo eh. Di naman lang ka mudawat og kapildihan. Gawas na dito. Gawas na ba? Labayon ti karon. Ay. Gika na atong Jisa? Oh. Ayaw dawata, Jo. Important ba yan eh, Lola? Na, gibutangan palang unya naghilo. Sealed sa na, oy, Lola. Palawa.
Di sa nabuhaton ni Jessa la, uy. Sabay di ay. Kung mapuy ang nagbakukang ang utok sa usa ka tawo, makahimo siya bisan unsa. Aw, ilabay na lang din na to. Ayaw, uy. Kanugo na na. O pwede ra mangguga nga palitan og lain ni Mateo. Mas lami pa ana, mas mahal pa ana. La, ako lang ni dawaton la. Mag-video ko og ako'y pada ni Jessa. Magpasalamat ko niya. Sige oy. Mukaon na lang sa ko ana. Mukhaon nung ganinon ka, lola. Sabay diha. Gina. Ablihin na dayon Mateo. Yung kadi ka. Okay. Ikaw yung unang kaon, ha? Kami gongjo. Sige. Ablihan na ako. Akong videohan na. Sige. Okay na. Here. Kuha na la. Ikay una. Musunod ako. Okay, sige. Ako na be. Lola! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!